Karong 100 days na lang una ang Pasko. Doon na yung mga residente sa General Santos City nga nagapangita na og Christmas decors. Samtang nagkadaghan na sab ang mga mamaligyaay nga naga-display na sab og Christmas decors. Ani ang report ni Efren Mamak. Mga klase-klaseng gidakon sa Christmas lantern, mga managlahing Santa Claus, Christmas Tower and Angel. Pipila lang kini sa mga Christmas decor nga gidisplay na sa usa ka tindahan sa Barangay Apopong, General Santos City. Busa ang mamalitay nga si Cecilia Tan, namili na og Christmas decor kay magsugod na siya og decorate sa ilang balay alang karong Kapaskuhan. Nag-inquire ng mga lights decor para sa darating na Christmas. Matod sa tag-iya sa mga Christmas decor display, pinasahi kuno ang ilang mga decor sanglit sagad gama sa mga materyales nga kapis, fiber ug steel. Dunay uban nga gikan pa sa Pampanga nga ilado sa nindot nga Christmas displays. Kailangan talaga sir kasi yung mga Kristiyano sir mas parang sumasalubong sila kasi sa Pasko kasi sir. Samtang ang ubang general nagpaambit na sa ilang wish karong Kapaskuhan. Wish na ko karong Pasko sir, malipayon tang tanan. Sana maayo ang aton Pasko karon. Sana ang pamilya ko karon maayo na ang pangabuhi namon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.